Usa ka programa ang gilusad sa Department of Social Welfare and Development Office 11 nga naghatag og proteksyon sa mga benepisyaryo sa ilang programa. Kapin 200 ka mga residente gikan sa tulo ka mga barangay ang gidokar atol sa launching sa Information and Service Caravan tamang tulong sa tamang impormasyon campaign na imutang sa hilit nga dapit ang tulo ka mga barangay nga gilangkuban sa Luban, Langka ug Kabuaya. Gipangunahan mismo ni DSWD 11 Director Ruelo Dalilis Aradanas ang pakighimamat sa mga tao. Gipasabot ni Aradanas ang serbisyo sa gobyerno ang gisangon ngadto sa DSWD, hilabi na ang mga benepisyo nga matagamtaman sa katawhan nga dili angay iduol sa mga fixer o dili magpailad og fixer nga mokartas og dakong porsyento sa dawaton nga financial assistance. Nasayra nang gihimo kini sa DSWD dihang adunay gidakop nga 54 anyos ang mga pulis nga tinguha og emergency cash transfer sa Governor Generoso, Davao Oriental sa miaging semana. Ang sospetsado mokaltas og 5,960 pesos o 4,000 pesos na lamang ang malawat sa benepisyaryo. Sumada ni Aradanas taasan ang pasensya sa mga benepisyaryo nga magkugi og linya sa pag-claim sa ilang mga benepisyo o dili ipaagi og fixer. Ato sa caravan gipresenta sa DSWD 11 ang mga programa sama sa AICS, AKAP, 4Ps o ang Sustainable Livelihood Program, Disaster Response Management, Kalahi Seed Centers and Residential Care Facilities, helps listahan, irehistro, social technology, pag-abot program o ang IPAP. Gipasabot ni Merlinda Paragamak, ang Assistant Regional Director for Operation, nga ang caravan nagtinguha sa paghatag og giya sa katawhan ug aron dili na makaporma ang mangingilad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!